Maayong buntag sa tanan no. Good morning, nindot kayo ang adlaw, nindot kayo guys ang adlaw. So ngayon si Yayang magkuha sa pako, siya ang magdala sa cellphone kaya ako'y bantay sa iyang bata. Okay. Aron magsugok-sugok sa kasagbutan. Sada. Mawa namin sa pako. So, hi guys, good you magkuha mi og pako. Pako. Pakulata ka. Mawa namin sa pako guys. Suban si KJ, si Gogo. Am to si KJ. Malibang. Hi guys. Mawa namin sa pako. Tudan pamahaw. Hello. Star ako. Grabe kasurupan. Unsa to de? Laki. De? Unsa to ba? Nabuang na ni Sultan ni sa wakap pamahaw. Bukan ngati. Grabe kasagbutan da. Muni ako. Sus, loko kani nga sagbot. Ay, dapat na mili apa kana? Loko. Nada to at bang. Ito panghuyon to ni. Kundi kani masunod do. Excuse me. Ngayon guys, mangwa mi sa pako. Kauban ako si KJ ug si Gugong. Kay karon mga last 9. Trabaho na pud sila. So nagbanuban na sila sa ako. Nagbangaw ko pako. Lasahan ba dubohon. Sudan pamahaw. Ay, gino ko maka dusmo baka tada ni. Hi guys, ade. Hello Say hi. Say hi. Lalo video. Kuha naman sa lubi. Kagay. Kagay. Puno na, pero buang. Nabasak ito yung KJ shirt pan ba? Busa kayo. De. Ay, kung kayo niyo. De. Nausa. Ang ba nga gwapo. Wala. Ay, dili day kuno siya gwapo, pangit day kuno siya. Di guwapo, pero seryoso. See, hi, butterfly. Grabe ka samlaw. Hi guys. Ala, Hello guys. My name is Senkaring. Kung masipya ko, Agay. Grabe ka surupan no. Salte, wow, pulak sila. Ano pagkatalo ninyo? Ano? Inuray ba? Dana mo banlag sa una oh. Ya. Magbanlag kita din eh. Hindi ta puyo. May pa. Buhit umanok ba? Baboy. Kung aduna ako'y kasabihan, Oh, guys. kitang bayot, loboton. Kami lang sa nag-video-video kay Ayaw si di ko pagotong. Manang Joy, Kay si basi Joy ko Vlog. gawas ang inyong red Siya akong ipabantay sa lemon. kuat na anak kay kami nang sa pako. Inay, busay. Nagdala man sila guys kay ipang mingaw na silang mama. Naman mi diri sa Mapua. Sa tong pakuan ni Papang nalimot naman ko. Ano yung sa pangin dyan eh? 2 taon eh. Namo panihan to dito. Napat dito mo area o ibabaw. 2 taon? Apuntod. Ha? 2 taon? Hulig sige kay kade. Sa pamandi ayo oy. Goy galaki gyud. Laasar katong pakuan ni Papang. Kalimot naman ko ah. Nga to na si KJ oh. Gikraman na si KJ. Nar guys, nanay pa ko muna kuha. Ha? Ano guys, mo kuan kay amo ni adobohon. Asa pa man to de?
Dagan gidi pakuhan gidi ni diri ay. Tara oh. Hala din na ay saging di oh. Ha? Kani papang ba? Na papang na niyo. Guys, so may pako oh, dangke pako. Dagan di kayo makuha gid din pako kung utipon. Ay. Lami ba rin adobo ha? Nakuha na ko. Kasurup pa kayo. Agoroy. Sig paakan na nis napinig. Ano? Bantay dia kay si mahulog ka sa sapa. Hello guys. Hello. Ba magligid-ligid ka dan ni de. Lah. Hoy. Ikaw yung sinuralo ng kids. Hala. Buntag pa kayo. Hoy, nabutagan ka. Loko. Nasaag ang balbal. Harap ako guys oh. Pamako sa misimanang tuwa dito sa balay. Si Joy Joy Vlog kay akong gibinlan ni Siyang Siyang. Agagay narao tambok kaayong pako. Kani pa ba'y palitaon na to, igon lang na to ni. Libre kay basta na sa bukid. Guys, oh, sura sila daw nang kuhain na sila sa oh. Si KJ ug si Gogong kabilogan. Belog ang buwan. Kaga. Where? Ako sundang ni. Nanagday. Asa di? Ay, tuwaray mo Asa di? butan to sundang mo, hayop ka. Aman. Pero ijong gani ang ulo. Asa? Asa? Hello guys, nakakita ko glupi. Asa? Asa? Asa anak? Pero, Tara, buso. Ito taas. Sir na di. Hala. Gamay man kayo nahulog ng guno ang gikan sa ubos ah. Halas. Nay halas. Imong pako de. Ha? Ay, siguro sa ano. Narada to bugat kay dalon lagi. Ara guys. Takuhan ni Papang. mabalis sa hip, sa bukid. Mapa oh. Udi. Diyos ko sa paan oh. Hoy. Sorry. Ha? Kadulot? Bisig paakon mo ah. Naray view sa kuan guys oh sa pakuhan namo grabe ka kuan sabutan. Ako sabi ko Nada to. Ambot lang oh pwede natin tanaw bugtok na. malangan tara ni. Lawa na asar ay tira di ayo. Kuha na ko balde. Ay naker. Para mong pako oh, kuha oh.
Diba? Sudan na ta dani. Makaadobo na ta. Ay, Ginoo ko. Grabe ka. Tagang kisagbot. De! De! Narada niyo? Unsa na mo gikuha, de? Abutan ni pakuan da ni Papang. Inaagi day pako. Ha? Grabe di pagdas o. Taas kayo. Buang-buang. Ako ba ni? Pakukuin na, pakukuin. Paku-paku. Pa na pa na dana kay naglangoy ka dira ah. Cuman, kuha ko dani. Ay mabantog day kung mama ko si Papang dagan kiya kuha. Napa day diri di ay. De. Itusok sin edi. Aw sa tusok dia. Pangwa ko. Apa guys oh. May lang dili tubugtok ang saging dadto. Ha? Makuha na dito ni sweldo niya. Mau ba? Gibilin nun ako dito di ang sudlanan. Abi ako unsa? Dagan kay dali. Dito di o. Adani sa butang dia. Dali di, maglusod ka. Daga na kaya kuha pa ko. Iti. Ini mga pagko, sabutan kayo. Aguro hoy. Pero nga ba na diya di ko basig lain nga pako imo makuha. Kani di ay, oh. Sa mani. Pako mani oy. Oh. Unang humo kayo? Ah, okay. Agaga. Ay! Limas. Pagi na day. Napa. Kanina ko si kuhay. Lamay kaya. Nakakulog mong guro ah. Ba't na mo pang kuhan? Pwede. Nalibat ko. Wala na imo day. Diyos ko day. Amo tong hulo guro. Ganyan na siya. Sige, kutlo ba? Kapait sa kanig laki. Laki nga tagduso na. Buang-buang. Oo. Uy, wala na dira ah. Ako ni. Gamay kayo. Nagamayan mo pagkutlo. Pwede, wala na lagi na dira ah. Ha? Ang nakalayo ba sa siyaon mo? Ay naa dito ta. Dito rin baba pangita.
Lupad man. Allah. Wala na sila sa pako. De, guwang nakatong saging oh. De? Tuktok ko na to. Tanaw sa di ba ka to? Kana. Unod pa kay. Siko pa nga nagbuwag. Sikit pa kayang unod. Oh, di ay. Paulit na dayon ni guys. Kay manang ko ako. Medyo basa-basa gid ang first round kaya mo kaayo. Sila doon dugay kayo. Ilukon na gid ng pako. Guys, among nakuha nga pako. Napadadto nila oh. Upa na kwan. Ila pang gibit-bit ang pako. Har sila. Paulit na dayon mi. Kaya ano mamahaw, kay gutom na kayo. Oh. Di tanaw yung saging dide, kit kana ba? Guwang ay ko na ba? Dito na mo rin na. Dito ha. Kikidyo. Wadi oh. Oh. Ano sa kuri lang ng ideo? Napara. Napang ligyo. Guwapo. Nito na o dira de. Ay lapit ay kwan. Yukan. Mayroong kalaki duwaw. Ala, mahulugan. Ibundak na nagiji. Ay! Buang-buang. Unsa pa kasangit di tanawa di oh? Ha? Nakwan man oh. Gamay mo rin ito. Nabalik. Gamay raman sa gina di oh. Ah, silpo lang.
Guys, aguanta lang rin sa akin eh. Sakang unggoy oh. Ano nga guro na budig, lisod-lisod, kaya naman na imong kwan? Gali. Saan ako ba? Impas na. Bantay ka sa nga sa... Mura gadi special kuhaon. Kura. Itza ba? Dibaga? Ang baki pangahoy kay balag na sa taas kuhaon. Ano pataas ba? Di. Dibaga? Sige! Uy, shit na sanga. Ala, Sige pag yun. ala. Di. Ade boy. Oh, yeah. Sige rin. Abot, nagulong ako na. Ade boy. Abutin mo? Na. Nayang kahoyo. Ni Gilbert Cabilogan, bata ni Fredo Cabilogan. Agaga, ano mas? Landi nang lupad, kids. Wah! Nasa loob sa bahay si Rizao. De, asa mo na? Di pa kita painom ng tubig. Asa mo de mo dapita de? Asa dapit nga balay de? Limungon daw, samot na kalimong daw. Hindi asa dapita de? Ha? Nga balay? Balik-balik ito mga yung tubigan. Huwag muna ingat sa kong lolo. O dito natuaw pa kataringan mo na din ng gerbisan sa milon de. Nagdala na sa sakay. Dala ang was pa ko dala ko tagay. Wala. Asa kiji de? De? Ha? Turan yang kwan? Oh. Nagkuha sila sa pako. Sumungsod ang karon pako. Nagkuha siya iyang bana o iyang kauban. Kunya naa si di guys, bidi. Naapod si Pintit. Oh guys. Na sila uncle, nagkuha ni sila sa baka. Ilang baka naman din ni Dapit so ingkod-ingkod pa sila. Kay nindot kayo ang panahon. Guys, siya yung nagkuha sa pako, kaya ako'y nagbantay sa bata. Kaya yun na may iba na. Dani pa rin ko nagkaraw-karaw sa palibot. Nilipot ang silong guys. Ay nindot niya. Itong mga nilabhan guys. Uga na ni kay unyang taod-taod. Gahapon ni namo nga nilabhan. Nya guys, naa si Pintit guys. Hi guys, ikaw din. Hi guys. Ikaw be. Puro na ni sila mag-hi-hi na ni sila guys. Mag-vlogger kuno ni silang duha. Mag-collab mo ha. Pintit. Oh. Sakina. Ali kay mag-collab mo ni Pintit ali. Ali. Guys, kuno hi guys. Di po si Pais Iso ang siya di mo. Ikaw dai. Ikaw Pit. Hi guys. Di. Ko guys. Manong guys. Wow, lami kay guys oh. Tura. Pako guys. Mag-ngaon nami guys. Unsa dong? Pakulata. Si kuan day.
Gugong. Ulit ko si mamang karon na. Hindi man na sag uli. Anda naman siya tagdugay man na sag uli. So para na sa upaw ni. Tara isa ka bukga. Ay, kayo. Mga unta guys sa pako. Kami na lang nangaon kay mga bata wa man nang eskwela tanan. Dukal ka guys. Chat-chat ko sila karon na ni. Chat-chat ko. Pako guys. Ano manang din nga isa ko lang mo ang tapang pagawas ba? Ay kung gani ang dukutan. Pamahaw ta guys sa pako. Unya. Sa mao dala pa nito mo ka. Ito naman karon. Kape. Na binigay ni Auntie Mercy nga katong mangustin. Tungod sa kadagan mo, dili na mo og librehon. Ma'am. Ano ka reklamo nila? Gamay libre pa niyo ko, libre pa niya snack pa. Panakin pa da. Kung dito nila. Tambal mga bilang. Ba ma'am? Ay, hindi sa ko nga sulo. Ano na nga. Snack ko nga. Ang gasto dito kang dismin ka. Gasto niyo dito. Snack na dusmel? Ako tama. Basta. Ako daw. Bayang nabilin. Ay, gusto ka niya mo. Ano? Taga dito ra sa diray. Ano yun mo? Kore kabot-kabot sa utan. Hindi ko sabi. Napautan no? Guys. Hi Di makuha guys. sila tanong ka. Hi guys, lagi. Paborang cellphone wasa ang Ano ba niyo? ulay. Butanganan. Ang budi. Katong gamay ba sa ginabag pagkauna, nagbudi sa awas. Kauna na siya. Kauna sa awas, awa. Animal. Guna budi. Baka ano na po? Ako dyan. Ha? Apa utan dong oh. Ano na kali? Lahat niyo. Naka? Ano pa yung niya? Ayaw ko na. Wala ka kay? Tunga tayo kapag Ay.